Hello guys, so diyan na po din yung Ruby Provinciana guys, luto na po di guys, kaya na nagpaluto, kaya na nag-birthday, so birthday day sa agaw ni Papa Edi, so mamay kumay lang ipaluto guys. So salamat kay Kadjo sa nagpaluto. Ako ay di ka nung simbang gabi good. Duka kaayo ba kay kuan ang father kay dili mo gud sa Pilipino. Like ano siya o kato ganing Indiano nga nakaado daw siya Vietnam ba to ina na nakamisa na daw siya dito. Indiano? To niya. Ano siya, hindi siya kabalo mo Bisaya. Ay kabalo siya mo Bisaya pero iyang walig yun is English jud. Si ate ka nagsimba mo po sa ate. Ha? Nagsimba po sa ate, iya ko nung kumpletuhon ang 9 days. Ako mampod, pero dili mo man na among wali gahapon nga, dili ko meaning na nakumpleto na nimo. Dili siya pasabot nga ipakumpleto nimo matupad na daw imong wish. Mo man Kaya iwa. pasabot na daw na ng simbang gabi is para mahibalan if faithful ba ka ni Lord. Mo man ang wali gahapon. Or kanang willing jud ka mo sacrifice ba. Gahapon ug karon. Mo pud inyo hate. Basta na pare-pareha naman jud tagkuan. Og katong mga gipanganlan nila ang mga ano ba? Genealogy man gud kabahin mga lawas sa Mateo. Masang oras sa inyong Christmas party nak? Katong father of ina. Oh, kana. Ano lagi? Di ba? Ay, siyempre gid data. Depende rin San sa Mateo, pares, sa ano, Mateo pag- San Mateo 11:17. Ugma muli na ka. Diba? Kami nagsimba, oy. Nak mo ugma nak mo kuyo. Simba thankful one. Ugma nak mo kuyo na kanamo. Oh, pero magsimbang gabi pa ko, ugma. Diri na. Ha? Diri na ni ate kay ugma mo. Ugma man Hindi, ta. oy. Kadlawan mo na. Alangan kung wala pa kung kadlawan niya, mo nila po ko ni Carlos City. Ay di ba inaghumani mo. Di ba pasabot eh human kun ugma ba? Oo, ini ka 19 na simbang gabi. Dira ano ko magsimbang gabi. Oh, pawukoy ka. Isang orasa man ang muhang Christmas party. Ha? Isang orasa man. Pero, nalang city, mag-prepare pa mo. Sa iyo hapon. Sa inyong party. Di day party o ganang. Kasi ang to drama na alas 12 good. Aw. Hindi na kay pangsuot nimo. Oo. Ah, sa daon be. Dara, oh. Kabalo na mong good na siya. Si ikaw gani akong pakuan kung sa akong sulubon. Hala ako di ay nga si ate man siguro. Si ate ko. Bolam ko kachat nimo kay. Ano choice po kay... Di mo ko hilig ang nang team. Dili ka nang Naman na. imuhang pares ana unsa man. Dili ako ang tema. Kay ang tema mangguda mo kay kuan cottage core nga kanang murag mag-picnic gani niya dili ba ako inana manulog. Na kanang unsa may pares ana. Sapaw-sapaw ba? Katong jeans Ang imong tema isuot. kay kanang magsapaw-sapaw sinina ha? Jeans imong suoton. Kay ikaw may ingon. Ayaw tong palda kay tas kay slit ko sa niyang sister. Gani. Oh, sige na pag-amping mo. Bye love you nak. Bye. Bye love you. Bye. Bye love you. Bye, love you. Bang jadi kaniya siya millionaire na ano sa tubangan niya siya millionaire. So ako nananom na tanan guys kana oh. Tanan niya. So iya na lamang gipang arrange pero ako nananom na kani oh. Nya kani gikani sa buhol kani oh. Gikan na sa buhol. Dagan kay mga koleksyon diri gikan sa buhol. Kani pod gikan ni sa buhol oh. Gidalan ho diri. Oh, mga gwapa kayo among mingkay. Oh, di si. Isa man ka? Ha? Tuyom. Ay, si Tuyom. Si Mingkay. Si Ugis. Si Ugis. Ugis. Ay, si Bulanting. Si Ugis. Hi, Ugis.
diri Mingming dante. Na ako Mingming dire. Laka. Oh, ni sunod si Tuyom. Tuyom. Kuan ni siya guys katong igsuon ni siya sa katong brown bitaw nga kuan anak ni Mingkay to ah. Munikon na siya. To daghan kadto sa silid na po to si dapat dari oh. Napaskinit. Siguro mga nasa mga puno ka iring na dari guys. Kaning duha si Bulanting ug si kuan man iyang gipunit. Oh, ako nang gipunit nang duha. Oh, hamtan nang dadas bahay na niya kay nang ngigi mas dante. Oh, diri na lang ka. Love love mama dali. Mama oh, Bulanting. So dari guys, so nice kado guys, so nang busy ko. Na busy ko dari kay malagi nang iyon ninjo des ni agi sang vlog nga among pakiton sa mga gipangkuan ha dari. Naka-harvest na sila dani sa kuan. Kaning ampalaya. Ja na hanggang ninyo guys na ani ang money tree na anang bunga na. Buntag day. O ning dako dede ag paragayo dari oh. Ko asa kasi sipi na di siya atubangan. Na di ka diha. Narabay na hinog na didto nga kuan oh. Tubang kulo ba? Bunga ang amuhang kuan oh. Kiputos. Daghang kay bunga. Nawala man nagbunga na to sa tuhang money tree. Base ka nang pupo na ang dangon base ni bunga na na. Nana, nahulog ang gihang kuana. Wala ni pollinate dagwayro. Ay naa di ay. Naa? Naa. Naa sa. Ako na og kanang binasa kanang sa Nice guys oh. Na butang kay nakautan namin daning amuhang ampalaya. Ampalaya. Pero ag grapes na amungan jud ni siya. kuan lalab lagi ro sana basa na kayo. Murag kuwang ni sa fertilizer. Kuan na lang kanang ako ang ganing diri akong buntingan ngani ning nay puti nga bulak ro kay alas 4 kay aron sila dili ma murag na kuanan ba sa mga di ko na nimo sa kuan. Okay ra na. Kay manindot na ganahan ko ani kay kuan ni siya katong gihatag ni katong puti ba? Na puti lang gitugsok na ko nga puti. Di ka na may atong padaghanon kay puti. Dapat sa murag Ingan nimo. Gilabay na doon ni punso. muna di man din sa kayo daghang kayo mga naga kalat. Pud sa una ingon siya. Kuan ni ati day oh. Kani siya og dako jud kay na sa dahon man. Pero ganahan ko nang tan-aw niya kay Kani og dako ro dako dahon na ro. makuan na sa Kay dako. na ro dala pagdala ato nay usa to didto oh. Na daghan wala pa koy wala koy. So manigi kuan mo guys okay mo abot agi jang apo. Yang palanggang apo yang butang nagdulaan diri oh, butang niya playground. Season. Sige ra dun eh akong gipamo. Ganahan jud ko daning kaniyo kanang imuha sa una dari kay kuan naman ni murag tulo ka kaang kaniyo. Oh nadaghan bitaw imo Ako- nadaghan. Ako jud padaghanon ni kay ganahan jud ko ani niya. So man guys no gipadaghan jud ako na siya. Na dire pod oh. So mo na siya. Di nani usa diri ati day kari di ah. Nani usa ka klase nga kuan lahi. Ning bunga ra ning buwak ra ba? Yes, buhol kay daghan kay na sa gidanaw na kay gas buhol na. Nay, oh nay usa ka klase. Na ako sige tanom na ko nimo diri katong puti. Puti nga kuan. Di jud siya mabuhi na ako gidala na ko diri, puti siya. Wala jud siya. Oh kani oh. Kani siya pink na nindot. Dili ni puti, nindot mo ni siya tiday pink ni siya nga nindot kay na siya mudaghan. Lang nato likod kay di na tanga man ako buhon. Kani dili ba kani oh, nice ni siya oh. Sana sa gipanghatag ni Karen no, Rob oh, kani siya. Asa ra akong gisid ati day hala di ara di ay. Una. Di na ko ipang seed ni kay gana akong gisid nimo ba?
Atong palitan ni og kuan kay kato ang gisint ni mga puro jud nga ni nga gitungtong bana. Oh, lagi. Na di ba na ko gisint nimo? Oh, lagi. Pero pod nari imong gisin rob. Nari bitanan rob na. Oh, nga na. Oo. Nindot to siya day. Kay ilagid gipar ako kay ato ang mo palahi betatag lang klase mo nang. Oh, ni kani unit pa kay siya. Nugay nagyud kay bago pa lang ko diri ro. Hasta kadto. Oh, kana ingana ba kato ang gisint nimo? Lan duta siya oy. Mo iladang kaayo dito. Dahang kaayo ilaharod na. Ada patong-patong gyud. Iring lang gitungtungan pero nag-iring. Oh, na man diri ka sa pud oh kari oh. Oo. Oh, kani kay lucky plant mo jud ni pero di jud Pero pa. dili ni. Dili nimo pahawiran sa bata bata niya. Kadtong dili mao ni rob kadtong. Lisin ra ko nimo kay basin ako yung nakamayong ra ba ko si mga Wala post. dili mao na inana. Kay tinuod ba jud to. Tinunay gipost sa kanang bagyo mo iyang paninda gibaligya na gunya ta mo kala makita na sa FBI NBI kuan ra ba to. Forever Rich ba yan na? Ipaatubang na ba jud ko na ako parang forever rich na. Ipaatubang jud ko na diri sa Usa man po nis mga cactus rob. Mao nang dili. forever rich. May kay imo ring gisib gamay ra man tana siya kana. Kay ag nabali ba na atong giangkas sa mga iring. Adi akong gitanom diha. Wala. Wag imong gihatag rob nindot ba na rob ikuan nimo. Kani Mo gani. Si Uwak dai ni kato si kuan dito dito si Tuyom dito usa. Asa may timailhan ko nilang duha gud kay. kuan tuyom. Ah, Tuyom na. Oh, mo mali ni doon lang ko. Ay, sweet day. Sweet day kay siya oh. Sweet ni siya. Sweet kay Tuyom. To ati Ruby Ka-cute ni mong Tuyom mo. Ang usa kay mo kada ako diri kuan ka ng sabi ito payas. Kaya na ko itanom dari nga kamuti. So guys, tagaan ko si pinukuan guys. Kapayas, balabagan. Diyan guys, usog na akong nikong simbang gabi. Hindi ako lagi na ka ng makabangunog sa kay sakit ka itong kalawasan sa luto. Na magluto ito ta guys nga bisan daw kuha na ito kaputahe guys tulo. Daghan-daghan food. Kaya nag-ihaw man og baboy niya. Naguban gipa kuha na naman gipa ambitan. Kapit na Pasko guys. Kapit na po dag kasal ni Mama Alex pero di mo po sure nga makauli ko guys kay kuan gasto masahe ito yung masahe mo na lang regalo na naman yung ni Alex pero mas kuan mo punta guys umuuli baka yung makauli po ko makapod ko naagis nga uli nasin na sa aliw kuan pero gikasal na sila sa kuan guys kaya naman to ni Mrs. na human ako nung kasal so pa sila mahuman og kasal sa simbahan kasal na sila sa huwis kay marami na before sila magpakasal og kuan huwis sila kami sa una ipapaidi kuan naman mi expire na gamong kasal guys kay kuan na pila nakatuig si Nicole may pila na o 24 na so 24 years na among kasal sa huwis so, kaya naman tiningon nga 7 years ra kuno 7 years ra kuno ang expire na kuno ang kasal sa huwis so kuhon guys ug kuha na kasal na ta sa so ato sa hugasan guys okay tambal sa umay
So, kaanta guys kaya habang nagpakuway ko ba karon sa dani wala lagi kung magsaw-saw og kuan guys kanang suka og asin kay hyper ko kanya. Ganahan jud ko. Ganahan jud ko yani. Pero lami dito nga kuan imong ibabad og ay sasawan og suka og asin nga. Kung suka bitaw sa lubin kay wa mo koy suka sa lubi kay nahukot na. Wala ko guys. Kawas ko kali jud kay nanakit pa niya dani sa likod. Salamat ko dani sa katag. Abon ni sila guys, ibon. Ijang regalo sa kuan katong hanggilutuan dadto kanang agaw man na sa humbana. First cousin sa humbana ang nag-birthday, ijang bana man ang kuan. Ako ipaluto. Salamat kayo kay ako ilang ipaluto. Hindi mo gud guys kay og nay mo paluto na guys mga 3-4 ka putahe maka automatic na na kay 1,000 or 500 so kadihang amo dalis di ka sa magpaluto ng mga 3-4 ka putahe tagaan ko na jag 1,500 niya o say 1,000 tagaan ko di ana kanang daghan mo pasadlay na dari luto unja kuan kani siya guys nindot ka ni siya kay nakatry na jud ko dani kanang mga product bitaw sa abon bitaw mga linggo ni siya so nana koy sling bag guys mo atog Dumaguete so atangin din jud mga guys ang vlog guys kay namilakaw ato ni sa Dumaguete ni Nicole kami tulo ni Cristel auto alas Cristel didto kay Christmas party nila karon so atangin din jud guys ug unsay amuhang appoint amuhang lakaw sa panugma ugma guys 17 ay 17 day karon 18 day ugma may imong schedule nga check out sa mga pabiling dihang viewers ug katong mahilig og kuan si Ansam Blanton mahilig ba niya mahilig sa payas nga naay butang sa sawang suka lami siya kay tamis. Hindi guys, uban man ako ni ko simba. Ibang gabi ba niya. Hindi ko na kung uban ko na kay makauli siya dari sa yupa ma'am. As 4 man ang simba niya. Makauli siya dari, wapay alas 5 niya. Si papay di mo duty alas 6 man. So tayo mabilin dari sa bahay. Ngayon kagawa niya ni Kulog may mabilin kaya nalagay mga alaga ba. Pero aliring. Hindi guys, hapit ng Pasko. Advance Merry Christmas ng tanan guys sa kadawat nito ko. Paskohan. Nga Madi ko mahuman lagi sa trabaho sa gawas. Nga ron ha video na to sa gawas ug kanang mabutang na din tanan tong mga kuan ba. Mga hang ipang lubong lagi mga bumbil. Diya arang sa kitag ang kuan guys na sa gubang dali sa siguro ni ba karaw sa luto di kanikod murag nabikil na pinihang kanino karaw ba niya ito lagi na siya adlaw nga sige kog kuan to bara ba niya ang dani sakit ka doon sakit ka doon ilik mura kog kanang na pamaora ni kay kinahanglan jud ta magkugi guys kay og di ta magkugi di ta maka pang sideline o nakakadug sa line dari na maghimo na po og ice candy kay nahurot naman ang ice candy nya mo manggilain ng among halin sa ice candy kay mao na amo nang bayad na mo sa among kuryente ang kuryente dari guys yung dako ra na siya katong napay nagtrabaho dari ni bayad ko og 2,600 ang so napay nag-welding napay nag gamit yung mga kuryente ba kabayad ko ato ang kinadak-an dyan na mo is 2,600 kay walay mo gamit-gamit ana na guys mga suga-suga na mo dari diktik panrip ug kaning kuan mag-init si Nicole sa oven nga na salamat kay kadto ni Ma'am Bistanan aning mga gamit kani mga gamit kay sa mambing man din tanan isa man din tanan salamat kadto kay kuan kanang gamay ra among kuryente ug kana ra kay atong pagbil ana
daghan pa manggi kuan naga welding pa man to. So niabot siya og 2,000 kuan laman 6 2,006 pesos ra ang gibayaran niya karong buwan na. Pero des niaging buwan niabot siya og 2,600. Kay dagdag jud siya kay na pa may nag kuan ato na welding. Karon wala ko kay balo og kuan mo gamay na siguro kay kuan. Dagamong tubig pod kay sige gamit og masa-masa des niaging sige masa niabot siya og 700. Karon katunga na laman niabot na siya og 300 na laman na niabot naman ang bill. 300 na laman ang mohang bill pero di ko magsig pamukbo og sig uwan nasa mga 2,000 mga 200 ra na. Ang kamera guys ano ang ako maning kabot jud ko nga pag magsadayon ko kay karang pagsadayon magbayad daw sa mga bayaran dari sa kuryente tubig. Mga kaon na mo, daw magkaon sa mga hang manok. Kaya ang iring ka mambiman na siya, mambimay mga tagdan na og pagkaon. Hindi ko may papalitan na na. Swerte ka doon mag-iring guys no kay kuha na pagkaon dyan na. Mambi ang nagpalit. Manang lagmi na yung mga pagkaon na naman. Mas lami pag isang pagkaon guys sa pagkaon na mo guys. Iyaha manok, gamuha sardinas. Iyaha manok, isda niya. Kami magbuwad ni pero mas lami man siya ng buwad guys. Kuha na po ko, magtiinit na mga anbas na po ko ng himuon og buwad. Kay mas lami man siya na ikaw maghimog buwad. Kay naay kuan, naay tagaan may buwad. Maghimo kog mga 4 ka kilo or 5 ka kilo. Kay nami tagaan. Without dihan ni kuan, guwaps bitan ni. Kaon ta. Nya wala man jud koy lain nga kuan guys kay pahuway sa ko kani sistema ra gyud kanang naglock niya ang likod. Nya ugma na may lakaw man ang pahuway sa ko karon kay nya may lakaw. May lagi kog pahuway karon may ni ko pahuway lagi ka man nya to ana pud ka kuri-kuri na pud ka. Di man jud ko mahimo jud guys sa saon. Nga mga kamot guys na sa nani. Nang rada siya og sagdi lang basta wala man di lang mo ko tagaan og sakit maka liyo ko lang ko may problema. So shout out inyong tanan guys mo ra ni ang vlog karon guys mo nagtaas-taas naman ni kay wala gid dito po ko sang amo. So nagkabuntag sa jud guys mo sa jud ko sang amo kay mananaw ko kanang mga od sa mga tanom. Diades ni adlaw ano ko naka-vlog dito ko sa kalsada gipampulungan ha tong mga tanom dadto nga talong kay na mo mga talong dadto sa kalsada. Diya natumba pud to nga Granada, katong murag bayabas, kuha na maning sagol na yung mga kuha sa kalawasan, mga pamao. So, daghang kayong salamat o advance Merry Christmas ninyong tanan guys. Salamat sa mga nagpabilin na ni sa YouTube channel. Ano lang po din natay matigom guys, bisahalag 2 months, tama ka sweldo or 3 months at least natay murag mapaaboton wanang upload YouTube ta. Di na jud kay bisin mo pwede ra ko mo-upload kay kaduha sa kaadlaw kanang mo-upload kag buntag mo-upload kag hapon kay madula man ay mo views og 500 na anay $4 $3. So dako na $3 murag diri ang dollar diri karon kay 56 man. So dai mo maalakan siya jud na nimo imong pag video no. So mga to guys, salamat sa inyong pag-view. Salamat kayo sa paglantaw. Labi na ni Ma'am Idina Cañete, ni Ma'am Lourdes Saladin, Ma'am sa katulad sa daghan kaazo, Mers and Family, si Sis Ansal Blanton, katong mga ni comment kaysa pato kanang nadi ko comment dadto nga kuan. Basta nataas na niya ang video niyon. So na dito yung message na nga taga Japan kuno siya. Shout out nimo ma'am. Si Ma'am Ilsi Asoy Camacho Hamila. So yung message siya sa Messenger. So di lang na basahan guys sa gidahang message kay kuan man. Aw di siya nga kuan ka nang nice. Ang una niyang message na guys is nice sa bahay, always watching from Japan. Yeah.
pagka Lunes tuwing siya nga dai Ruby try mo daw butangan og karton ang sa toilet paper bitaw di ba na ay karton nga nakasuot sa buho anang kurtina butangan pod og karton para dili siya magkipot kada buho. So di man siya magkipot ma'am kay naamay ang kurtina naa sa kuan. Naa sa murag adjustan sa likod bitaw nga gilaklak. So nga na dili ang kuan kay kaso lang usahay may ngana magud ni siya kay say ablihan namo ngana kay kuan kay ang screen na ro makasedag hangin nga usay nga naon namo ba. Naa na siya murag adjustan sa likod nga wag ana ra dud siya di na siya kailangan nga butangan nimo karton nga magdukot sila di nang kinahanglan nga na ma'am kay naman siya ang kurtina na naman siya adjustan sa likod mura sa clip ba ano siya mura siya yung kumig guys so shout out yan mo na siya kuno sa Japan so mara to guys kay kuan wasan ni shout out yung mga ni comment nas ni aging vlog na kay para ba ko nakatanaw sa comment kay base sila kadyo ko so hindi naman ko makatanaw sa comment say si Nicole na may mutanaw agay wa man may load ay so alay may load ang mga wifi di ma-view kay way load guys pa-load gas Nicole kanirang giloadan ang cellphone kaning usa kay ana man ko mag-upload so pwede ra kang mo-load og ma-expire na ka mga wifi guys pwede ra ka mag-load og pang-upload Go 59 Ninja 3D sara na siya. So mag-shout out ra ko kung alda kay di mao pinaghamusa ka kanyo. Adi man ko magbasa sa mga kuan. Di man ko maka-connect sa wifi lang dos. Kay karon pa dyan na expire. Mag-load plus ni ko ron tag taon. Yung mara to guys, I love you amping yung ampot ang kanan.